Tabi mga puso saglit sensitibo ang mosunod nga balita. Sa Hingoog City, Misamis Oriental, usa ka lalaking langyaw ang patay human aksidenteng nalabtikan sa naputol nga wire dihang nasangit sa wing van truck. Ani ang report ni Cyril Chavez. Oh my goodness. Oh my goodness, walang ulo. Oh Lord, Diyos ko Lord, walang ulo. Kini ang reaksyon sa usa ka netizen diyang ilang naagian ang mangilngig nga aksidente sa barangay Agay-ayan sa Hingoog City, Misamis Oriental pasado alas 6 sa gabi adlawng Lunes. Sa video, makita ang nagbuyod nga lawas sa usa ka lalaki tunga sa kalsada nga putol ang ulo. Uy, kinuop ko na ang ulo, Lord. Sa investigasyon sa kapulisan, nailhan lamang ang biktima nga usa ka lalaking Indian national. Nasayran nga angkas ang biktima sa motorsiklo samtang nagsunod sa usa ka wing van truck. Wala damha diyang kalit nga naigo sa truck ang usa ka wire sa linya sa kuryente nga milabtik ngadto sa nagsunod nga motor. Way swerte ang biktima human nga naigo ang liog niini sa wire nga miresulta sa iyang kamatayon. Ang lugar no sa insidente, ngit-ngit kaayo, walay suga ang ato ang kadalanan and napagyud ang kusog nga pagbundak sa ulan. So ang kining wing van naguna kini sa katong motorsiklo nga gisakyan sa biktima. Ug sa pag-abot sa nila sa lugar sa panghitabo, kining wing van unknowing dino nga nakahagip kini siya og kaning wire nga sa Moresco. Ug dito ang katong wire nakapaingon sa likod nga nakapaingon dito sa biktima nga nakasakay. Nasayran nga misibat ang truck human ang hitabo. Naglusad na og hot pursuit operation ng PNP batok sa maong truck. Ginasubay pa nila ang mga CCTV nga anaa duol sa lugar. Unfortunately sa pagkakaron wala pa gid nato na identify ang maong wing van kay bisan ang rider sa maong motorsiklo dili niya ma-identify as to plate number kay tungod ang area ngit-ngit kaayo ug kusog pagid kaayo sa tanan ng ulan. Nanawagan sa mga otoridad sa mga motorista nga magdoble amping gyud sa pagbiyahe aron malikay sa disgrasya. Nanawagan kami sa katong driver sa wing van nga mo cooperate no sa kini nga maong paghitabo and we kaganing buntag pod nag-coordinate pod kita sa opisina sa Moresco kabahin sa maong insidente kay nakita usab nato nga posibilidad nga aduna poy liability ang maong Moresco no sa maong insidente. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao